dagko kay ang among butong diri. Sakay dali sa kariton sa kabaw. Sa kariton sa kabaw. May lupi diri sa. Pero haguan gud siya para makwartahan. Dara o kung ano ni namo nang ibutang sa suka. Nanguskus demi karon og butong. Ha day sila butong karon kay amuan ni siyang lamawon. Dara. Dara. Kay nanungkit pud mi karon sa kalubian ni Manang Bertod. Dagko kay ang among butong diri. Mauday ni diri guys ang kaning lubi nga gisungkit. Mao ni siya, inani siya kadaghan. Kang manang ni diri nga kuan kanang kalubinan. Ilang binantayan. Dara, inani siya kadaghan sa lubi. Mao ni siya ang ilang mga lubi. Nga panungkitan. Napoy saging. Go. Sakay dali sa kariton sa kabaw. Sa kariton sa kabaw. Unsa sa kariton sa unsa na? Naghakot og lubi. Naghakot mi og lubi Basig guys. Tartanilya daw ni. Tartanilya. Hindi ko gyud pasok ko gyud ako na lang. Tansa ra. Nakasakay na mo ani guys. Ikaw churing. Wala, karon pa jud ko na. Ano ni sakyan ang kabaw? Oh, wag putsi. Labaw pa sa kutsi ba? Ihaya ninyo, no? Pairay na sa lubot. Buwa. Ay, ninyo no. Hi, love. Daghang kay miglubi. Tunga sa kariton. Pero guys, tutuki sa unahan. Inani ka lisod ang Ang diri. Diri love. oh. Naog ni sa Ay, sa timba, ikaw mo pakuan sa ni. na itanaw ko kay. Tanaw naman ka. Hello. Kabaw eh. What? Okay. Guys, sumanamig hapon. Dara ang among mga lubi. May lubi diri sa Pero haguan gud siya para makwartahan. Okay. Kuanon pa ni siya banang bunta na pud ni siya karon. Pagkahumali. Diri sa amo ang tanom jud ni. Dara o kuanon ni namo nang ibutang sa suka nga kanang himuong silihan ay kanang butang sili bitaw ang kuan suka. Nabaw ba na mong sili kay tungod sa hangin kagabi nga kusog kay sa natanan. Daghan o naghinog. Kumatindog naman siya. Uuya na.
Sprout ang kutis ko. Kutis for sila na. Guys, ganaan mo aning butong nga kanang gikan jud sa kuan ba kanang Lain lagi na butungan oo. Ini Bulaw. Dili kasi buang. Butungan siya pero. Itlog. Nikita. Guys,